Mayong hapon mga kamisor, natadani karon sa may tulay sa Lungsos Taguluan. Taguluan Bridge kay adunay natuwang mga kamisor nga kaning sabi tawag gani mga gamatoy nga dump truck mga kamisor. Kana plate number nga GAZ 4653. Sik mga karga ni. Sir, usa ni nga sakyanan sir? Minidam? Minidam? Minidam mga kamisor ang natuwang. Nga po nga Finland ang kaning iyang mga kuwan sir karga ni. Sir, inyo ni sa inyo ning kuwan sir? Kani usa ni siya sir? Asa? Nadia sir. Minidam. Sir, may hapon. Pwede ka interviewon? Unsa ni tabo sa imong kwan sir? Sa imong kaning minidam nga gidriban? Natumba na siya sir? Unsa siya nasulod na ng kwan? Na muragham? Nakuha na muragham? Natumba na yun? Ano nasa? Nasamad ba day? Tay, kuha lang sir. Unsa yung pangalan na imong gipangkarga sir? Plywood na. Plywood. Nay mo kauban na ni sir? Nay kauban? Kana na sila. So minidam mga kamisor na ikargang plywood. Pero gidiskarga na po siya karon mga kamisor no. Kaning isa pod ka kaning help. Meron na plate number nga YKH955. So dili pa mga kamisor magpahinabi ang driver kay sakit lang ang tiil kina si samad. Na, pero luwas naman po siya mga kamisor. Sir, asan ni dalon sir? Ay bilya pa ni mayon gikan. Cagayan. Ay kauban mo to sir? Ay kuan. So sa bilya pa ni siya dalon mga kamisor. No, and then ayan karga is kani mga construction materials no, plywood. Tapos kanina yung mga ganing mga spare bores dito. So ila din gi-rescue mga kamisor. Kagian pagikan. Sir, sige, tabo sa imong kauban eh. Di pa mo siya magpa-interview kay sakit daw yang samad. Nakuan ni siya na nasangit aning muragham. Ni kalit na siya strike. Okay, sir, salamat sir. Giman pud karon mga kamisor mga personal sa MDRA mo Taguluan og sa kaning mga kwan mga kamis or traffic enforcer sa Lungsos Taguluan ang maong insidente kay medyo nababag mo po siya mga kamisor sa kaning isa ka lane dani sa pasaka sa tulay. Pero so far gipaspasan naman po diskarga mga kamisor no, sa kaubanan po sa driver mga kamisor na sampit nga minidam nga adunay plate number no nga GAZ 4653 no. So gikarga na po nila ni ilang help. Sir, help man ni sir no forward. Help sa help nila mga kamisor. YKH955 no. Ilan na pong idalian para nga di ra kay makabara sa traffic. Itong oras karon mga kamisor alas 2:32. Nasa mo ni siya. Medyo init kayo pero mo ni siya. Ilang kaubanan no. So, help. Ilang giskarga dali. Ano ba hinabihan ko mga kamisyon personahe sa DRRMO. Galva Gold nga mga plywood. Plywood ano siya mga kamisyon pero kana mga special nga klase sa plywood. Mga baga sad siya. Mahinabi sa dali mga kamisyon sa kauban sa driver no. Hindi pa man siya mga interview. Sir, mga pila ka buok ni di ay ang karga ni sir? Ka plywood. 100. Ang galing uban sir, sa tawagan ng putaw sir. Kanang mga putaw nga uban. Gold bar, angle bar. Mura na yung karga sir, angle bar o kaning plywood. Naisin ma'am, isa ka bandon. Naisin po, isa ka bandon.
Sige sir, salamat sir. Gikan pa Cagayan sir no? Gikan pa sa Cagayan. Amin. Gikan pa mga kami sa Cagayan. Ang kumprahanan. Magidali rapod nila mga kami sir o transfer. Mga saan ni oras na tumba sir? Alas 12 yun. Ngayon yung hinahinaya na balhin. Oh. Alas 12. Sir, saan pangalan, sir? Saan pangalan? Brandon Bacala. Oh, Sir Brandon Bacala mga kami, sir. Usa sa mga tinabanga po no og balhin aning mga plywood nga nayabudan ni sa highway tungod kay natumba mo ni mga kami, sir, kaning mini dump. Ato sa hinabion pod mga kami sa otoridad kung unsa po nila ang himuon. Sir. Mayabon sir. Ipabira ni karon namin ni dump sir. Ipabali. Ang unsa nga equipment magamit sir sa inyo ha? Bakon. Okay. Ang sa iko para ko mga kami sir no. So ipabali nila ni para nga mudagan tapos siguro ni mga kami sir. Sila pa ang tryan mga kami sir kung ila pa ning matikwang balik para nga ma-plaster balik ang ligid ani. Ikabuti ang mga kami sir mga alas 12 pa hitabo. Mantod karon nagsige pa diskarga ang mga personahe pod no sa nasampit pod mga kami sir nga kaning construction firm mga kami sir. So far mga kamisor no, luwas naman mga kamisor ang driver sa maong mini dump mga kamisor. Dili pa po na to siya hinabi kaya itong gisuwayan nagduol mga kamisor. Dili pa man siya magpa interview pod kay tungod pod kay napasigibati pod nga kasakit si Antil kay naay samad pod di Antil. So pa mga kamisor no, ipatikwang ni karon ana nga sa tawag na ka ta? Sa truck size. Truck mga kamisor sa ikiparko ganing ka-construct ani sa tulay. Okay lang ipatikwang ni. Pag ilan lang taon kung mudagan pa ba ni kay para nga mahawa na dani do mga kamisor no gi-manage man pod sa mga personnel sa MDRM Motogruan o sa traffic enforcers mga kami sa lungsod ang maong insidente kay para nga dili pod mabara ang dagang trapiko sa lungsod mga kami. Sabi na sa pasulod sa tulay. So naani na ni mga kamisor sa kaning na-landmark na ni Taguluan Bridge no gani pasaka nakasaka na gid ka no sa ang sa tulay mga kamisor sa lungsod sa Taguluan. Sir, saan sa ni nga kuan sir nga company daton kakaning mga karga saan ni siya? Dili magpa-interview ang driver. Sakit na yung til? Ha? Tagyan. Hindi niya siyang pinagod? Hindi ako gikan nila yan. Nico G Hardware? NJJ? Oo. Okay. Pero gi-plaster naman mga kamisor no, gi-diskarga na mga kamisor ang maong mga plywood. Sige ba naman mga kamisor nasa mga 100 gatos gini siya ka mga plywood mga kamisor. Kaning Galva Gold nga mga plywood no kauban sa isa ka bandol nga sin o kaning mga square bars no ang nayabudan ni sa may tulay sa lungsod sa Taguluan. Pero so far no, luwas na mga kamisor ang driver o giman rapod sa mga personal sa MDRM Taguluan ang dagang trapiko mga kamisor sa dalan gyud dali sa tulay.